Once again, maayong buntag sa tanan. Meaning, mountain represents situation, problems, and circumstances sa atong tagsatag sa kinabuhi. But first, bago nato ni mahimo, kinahanglan nga kitang tanan na atay relasyon sa Ginoo. Each and every one of us must have a relationship with God para ang pulong nga natanom sa atong tagsatag sa kasing-kasing mutubo. You have to accept Jesus Christ as Lord and our Savior sa inyong kinabuhi. John 3:3, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. You cannot enjoy the fullness sa mga blessings sa Ginoo unless you have a right relationship with God. Bisa kung saan na itong paningkamot, wala tayo kalipay, kay only Jesus can touch our heart. How do you approach Jesus? Saan na ito pagduol sa Ginoo? Kung muduol ta kaniya, we ask something from Him na kinahanglan ta og tabang diha kaniya. Do you approach, muduol ba ta kang Jesus? Pinaagi sa kahadlok o pagduha-duha. The Word of God in James, ang ingon, a double-minded person is unstable in a ways. Kung kita na ay pagduha-duha sa mga saad sa Ginoo sa atong kinabuhi, don't expect that you will receive anything from God. Nagduha-duha man ka. Or, we approach God with faith and confidence. Hinumdumi kanunay. If you won't approach God, muduol ta sa Ginoo dang nagdili ta sincero sa atong tagsatag sa kinabuhi. Si Jesus never turn away anyone who approach Him. Tanan nga mga tao biblically muduol sa Ginoo, wala niya bari-bari except for those people nga walay pagtuo, dili mo tuo kaniya. Now in 1 Peter chapter 5 verse 7, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nagatiman kaninyo. Itugyan ang tanan natong kabalaka. Nabatay kabalaka? Yes. Natay kabalaka. Dili na pwede nga kay kabalaka. Pero ang gisugo sa Ginoo sa ato, itugyan ang tanan ninyong kabalaka kay siya magatiman kaninyo. Kung ang kabalaka maghatag ka nato og taas nga kinabuhi, kung ang kabalaka maghatag ka nato og panalangin sa atong tagsatag sa kinabuhi, then magbalaka ta kada adlaw. Worry brings death. Worry brings sicknesses and diseases in our lives. Agad matingala ka sa mga tao, nganong inganing mini sila. Dato, pero mga masikiton. Why? Because of what we call worry. Importante kayo sa atong tagsatagsa that God always loves us. Amin batana. Ang Ginoo kanunay nahigugma kanato. For God so loved the world. Kay gihigugma pag-ayo. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungon niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanang muto kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Sabi bitaw ko ng kinabuhing dayon. Mamatyanta na itong mga loved ones. But, usahay, dili tamo to nga there is eternal life of that person. Dili siya patay. Amin ba taana?
Ang ubang relihiyon nagtuo nga once dead, you are dead. Ug mutuo silang eternal life. Meaning, dili mao. Ug nakatuo ta nga atong minahal sa kinabuhi, tuwa sa kiliran sa Ginoo aming batana. Even they commit mistakes, sin, na ay mga circumstansya sa ilang kinabuhi, problema sa ilang kinabuhi, but God will never stop loving us. Amen batana. As all we know, nothing is impossible with God. Kung mutuo ta. Atong ikanta nato ganiha. Gwapo itong kanta, pero murag alanganin ta, kaya di mo nato memorize. But the wording itself is really good, maayo, gabasahon pa nato. Ang atong ibanghilyo karon sa mga naangging ibanghilyo, na mga tao nga nakinahanglan og kaayuhan. Jesus touched them, awakening their faith and healing. Mabasa nato sa Ebanghelyo nga si Jesus gipalibutan sa mga tao, begging, nagpakamuloy. Kasi Jesus mulaid hands kanila aron sila maayo. Kasi we don't really know that man needs healing. Una ba siya ay gitawag nato nga pagtuo. Now, in Hebrews chapter 11, verse 1, ang kahulugan sa pagtuo, muna itong second reading, nga maumay kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili nato makita. Meaning, we dispel what we see to see is to believe. We have to believe first before we receive. Simple kayo nag-isulti sa Bible. Mutuo ta nga atong nadawat miski wala pa nato physically madawat. Mo ni gitawag nato nga pagtuo. Verse 6 and 11, Hebrews. Walay makapahimot sa Dios kun dili pinaagi sa pagtuo, kay ang muduo sa Dios kinahanglan gid mutuo nga adunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya. Seeking God. Unahon nato ang gitawag nato nga Ginoo. God first. Asa man ka na nakuha ni Trump nga America first? Sa Bible na. Amerika lang iya. Pero seeking God first. Usahin namin sitwasyon. Nag-House of Bishop mi sa Cebu last Thursday. Huwag na ay mga sitwasyon nga ang uban wala maka-attend kay dugay na kuno nila ni sabutan nga mga to sila lain nasod. Nagsuwat pa sa ako nga pwede ba ibalhin ako ang date? Kaya di siya maka-attend kay antibok pamilya. Kung gitubag, unaan na lang na imong pamilya, dili ang Ginoo. Kaya in my part, may sakit akong asawa. Pero once nga nakitawag sa Ginoo, you have to live. Muadtog ka sa imong angay giatuan. Why? Lisod kaayo nga ang Ginoo mo imong karibal. Asa man ka anak, which is which. Panagsalari. Ang uban mag-struggle patadaan eh. Ang uban mga alaga sa Ginoo mag-struggle in things. Pagpa-eskwela sa anak.
unsay ilang buhaton, unsay ilang panginahanglanon. Ang uban mo surrender sa pagpangalagad sa Ginoo. Walay makapamot sa Dios kung dili pinaagi sa pagtuo, kay ang muduol sa Dios kinahanglan gyud mo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. Seeking God first. Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto us. Ang tanang butang, iyang igadugang tanan. Amin ba taana? Tanan. No exception, but the condition is seeking God first. Usay mo tubag ang Ginoo sa atong mga pagampo. Usay gusto sa Ginoo nga unahon nato siya. Pero ayaw kalimti nga ang Ginoo maluluyon kanunay. Romans chapter 10 verse 17. Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe og ang nabati nagikan sa pulong sa Dios. Words are very powerful. Kung atong isulti ang pulong sa Ginoo, dili na giingon nato nga wala na ibili. Agod kinahanglan. Why? Because the Word of God is so powerful. Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe o ang nabati nagikan sa pulong sa Diyos. Hebrews chapter 4 verse 12. Kay ang pulong sa Diyos buhi og maabtik nga mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga daw iswab. Mudulot kini hangtod sa kinaladman sa kalag sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan o kauyukan, nag-usisa kini sa mga tinguha o una-una sa kasing-kasing sa tao. Kay ang pulong sa Ginoo buhi. The Word of God is alive. Heaven and earth shall pass away, but the Word of God remains forever. How powerful is the Word of God? Naana nato nga ma-develop nato ang tagsa-tagsa nato kapag tuo. Faith is believing what you do not see. Wala pagtuo. But because of the mercy of God, makadawat gihapon ta. The reward of faith is to see what you believe. Amen ba tana? Ang reward, ang premyo sa pagtuo is to see what you believe. Kada sa nato, natay panginahanglan, natay desire sa atong tagsa-tagsa, kakasing-kasing. What's that desire? Ano sa manang desire ninyo sa inyong kinabuhi? Kamuray makatubag, anak. But that desire, kinahanglang ma-develop na to, pinaagi sa atong pagtuo because God is a rewarder to those who diligently seek Him. Makita na to nga Jesus is surrounded with sick people. Naa nila ang pagtuo that Jesus will bring healing sa usa kaamang na dili siya makasulti, they requested healing. Ang pulong ni Jesus bahin sa mga tao nga dili makadungog og gamang. Iya lang giingnan, be open. Immediately healing comes at the command of Jesus. Kami Bishop, din alam mo ingon in Jesus name, amang maayo ka, bungol, mabri imong dalungkan kay si Jesus man to.
dili mo ko sa Jesus. Naasa naman atong pagtuwa na. Whether we pray for deaf or mute, we have to believe that the power of God will flow in that person. Dili ta to see is to believe. Be open. Healing comes from the command of God. Pero ang atong pundasyon, bugat kay ang pulong sa Ginoo. It doesn't matter. When Jesus speaks, His word changes things. Mao gyapon kung magbasa tag Bible. Ang iyang pulong makapa bago change things in our life. Ug daghang kayo nga this is a true story. Nga kining mga sitwasyon mahimo unta ni nga tinuod sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. We are all deaf and struggle with speech. Usahay mag-struggle ta sa gitawag nato nga di tagadungog ug di ta kasulti. Kung ingana ang atong attitude, we could not hear the voice of God. The voice of God is in His Word. Amin ba ta, anak? Na diha ang tingog sa Ginoo sa iyang pulong. And we do not speak His Word. And words of charity, we must let Him say the words to us. Ipipata, meaning be open. Usahay ang atong sitwasyon, we are not hearing properly. Dili ta makadungog proper sa pulong sa Ginoo. What God is saying to us in the Bible, for a long time, we refuse to hear. We allowed ourselves to become bungol o amang. Ing na yung tapa, dili ka bungol o amang. Kusga, ing na, dili ka bungol o amang. We'll ask God this morning to open our ears and our hearts so that we can hear that God wishes to say to us. Usay bitaw ang istorya sa about sa centurion. Usa ka sundalo nga Romanhon. Kini nga centurion na siya ay expectant faith. Nag-expect siya sa Ginoo nga mo tubag sa imong pagampo. Atong muduol bata sa Ginoo to approach the Lord Jesus with confident trust and expectant faith. Muduol bata kaniya with fear and doubt and unbelief. Makita nato sa usa ka istorya nga si Pedro. Na gusto mo lakaw kay ito sa si Jesus to sa layo. Sa Lord, palakwa ko. Paanda ko nimo. Come. Sa dihang naglawig na, naglakaw na si Pedro sa tubig, naidaghan kalit nga na, kusog ang hangin o ang balod. Same with us. Sa dihang naglakaw ka sa pagtuo kang Jesus. Nutuo ka, but circumstances and problems in our lives or fear defeated us from going through in our lives. But in spite of that, sige mo ni Peter, Lord, tabangi ko. Nahadlok siya. Pero singgit siya, tabangi ko. And God, itabangan siya ni Jesus.
Ingana sa atong sitwasyon. Naagaling ta sa kahadlok, mo ingutan, Lord, tabangi ko, amin patana. Dili ta mo dagan, dili ta mo retract, but saying to Jesus, Jesus, tabangi ko. Kahadlok si Peter during that time. Pero nakita sa Ginoo nga nakinahanglan siya og tabang. Expectant faith means faith is to believe what you cannot see. The reward of faith is to see what you believe. To see means to receive. Usahay na bago ang atong mga sitwasyon. No? Sa atong tagsatag sa kinabuhi. Pero God really is faithful kanato tanan. So abrihan nato atong kasing-kasing like Peter because of fear. Nahadlok siya pero kitabangan gyapon sa Ginoo. Amen bataana. Remember this in John chapter 6 verse 63. Ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu og dili kini mahimo sa unod. Pinaagi sa mga pulong akong gisulti kaninyo, mabatunan ninyo ang espiritu nga naghatag sa kinabuhi. You cannot really experience the joy and love of God unless naamoy eksakto nga relasyon sa Ginoo. Yes, sometimes we fail, we sin against God. Pero dili na problema sa Ginoo. Kasi king ana pa ang atong kinabuhi, God will not stop loving us. Mo ang gospel. Di ta magwalong sa atong kinabuhi. No, concentrate more on sin rather than the mercy and the grace of God sa atong tagsatak sa kinabuhi. Please stand, please. Pwede tayong